Tiguok na purple. Nauna. Ito na. Ana. Ding ka na chok Gina. Yeah, nagustuhan. Nagbuhat kang dana di ay. Ano itong smell? Kana sa chicken. Duha. Ibong lang mi. La. Ano isa Ikuyog pa Samira. Trap. Kana. Chicken kani? Dugay kayo. Ha? Wow, giking sa Samira. Wala ko ni kon kay uwan. Asa yung mga ani? Kani? Ayaw na ama. Kaya tuloy mo sito. SAMIGZ. Sige na. Ato nang ayaw na. Atong gagmayon? This is my purple. This is my one purple. Purple. Hindi. Mami, kapalan ako mo sa okay? Hindi mo, you're liar. Mami, kanya ako purple. Naapagani ka? Oh. Kami siya nga nila kami. Miyas, ang manok. Lamig kayo, Migs. Sana. Ano naman yung juice, no? 20. Gachiko eh. Di basta diha. Kasi mag-ipalit na. Kautin. Tapos sa San Carlos. Mari ay? Ito po, may Sit down diri anak. Purple? Dry mo, Migs. Atak na oy. Tara. Attack to eat. Look at my cake. Oh, look at cake. Oh, Anna.